Inason mo diha, 40 ra ang kilo. Inason mo diha, 40 ang kilo. Nahog imong brief, guwapo. Indot mo kag brief, guwapo. Pwede ta mo le-le. Lah, ako ka ng pitaka. Salamat ah. Katuuri na narabos yung mga importante ani. Hala, lamilig ka kinasun, miga. Ayaw, di ma. Ha? Gusto ka? Hala, paborito dyan na ako ba? Gusto ka kay kung ihatag nimo. Hala, ihatag. Nakoy kwartari man. Aring pitaka nako, nakoy kwartari. Ayaw na, libre ra na para nimo. Hala, sure ba? Hala, dugan ako ka. Oh, Kakauna ni ba? Suka datong gibuwagan. So, ang uyab ba? imuharan Alam, na ni guwapo. Oh, imuharan na. sure kami ga? Wala, kabutaan gud nimo. Wala, Imuharan na. sure uy. Salamat kayo ha. Oh.